Ayo. Ano Jen? I-deliver. Ganda mo niyang panganag mga tubig, mga pangumpra, kaya mangumpra to niya. Hi guys, majong buntag ni jung tanan ako na po ni si Jinverse. Dari ko gawat-tuwa tong Junjun kay si Junjun isa man si Jag biyahe, yan na siya magkapitra ko nun si Jag Palidja. Diyan si Gia natug pa. May klase si Gian karon. Ug mana pod na klase, lakang-lakang ilang pan guys. Klase. Si Mama tos tindahan. Dagi Jang Palidja, ang kagwapa gid Jang kuan ng Palidja. Ato ni nga kuanen guys. Isahon, butangan o kanang kuan. Itlog, napamaninuoy kuan dato katong giluto gabi nga corn beef, butangan o kanang itlog dya. Piniritong isda. Mo'y gipamahon ni Junjun, ganiha mo diyang gisidaan dya. Kare lagi kay ganan, magilisgiyan dani. Nga siya tawat na lamang ko sa katong magsigig panungo na sa kuan. Messenger. Black diretso. Nano-message nga, di mother. Black diretso kay punahinan ka ng mga tawana, di man po na nato makatabang. Nagpahungor ako sa gibati des ni Agi kay di naman gajid magunta o nang lamig jid ning watay ilium kay gaan pero may gatuan pamati mo to guys nga harap hindi pagaw pasag na naman ang magsigig panungo kay batasan mo po na nila sila ramang po'y gabaan kanang manghilabot sila sa taon na wailabti ginuray bala na guys pasagdan naman na guys pahungawar ako sa kuan Facebook. Wa may line paungawan guys, Facebook, YouTube. Ano kay nagkabuntag nga lami man hinagtag pero mas lami dyan ning natay aliklihukon kay di magludya gatong kuan ba lawas sa nabuntag pa nga magliklihuk na ka para dito sa kuan ba alis siya nga buntag pa to nas garden magsuroy-suroy magibot-ibot na ng mga sagbot magtanaw-tanaw sa mga tanom nga nabarong paningtunta. Nagako kay gang kinabuhi dani kay nya ni raman mo nang daghamingon nga arte kuno ko silang kuno kong paigat ko kanang short unsa man gadget guys nga mora man iya sugod sa ang pag-vlog bisa mo tanaw pa mo sa mga vlog una mora gadget na yang kwan guys sa tire nga mag-short mag-arios ug kanang dako kay daman tuningon nga maros-arios kunong dako bisag nara kuno sa bahay. Mana magajid na guys kay malingaw man ko kay pil na mura na po ko ga lakaw-lakaw nga na magapasyal-pasyal mo nang bisag nara ko danis bay magkuan ko mag-arte-arte magilis mag-lipstick magkilay bisag nara danis bay pwede man na nato buhaton bisag nara ta danis bay kay wa man nay dautan bisag ginahanata wa may dautan nga mag-arte-arte ta inara man putas bay wa man puta nakipag pasunisyoda ng mga laki nara man tas bay nag pwede jawa mong po mag-iyat-iyat mamangat na mga dyan ko guys sa mga kuan ba mga haters nga maingon nga arte kuno lupit pa kuno'y dalaga mura na hinuon kuno ako kuni kinamanghura namo kay madyo pa kuno porami kay kuan po kumananina aga ko kuno magsigira kuno kung paigat o short pa man yung problema mag kwanta sa tangang kagalingan mag-adyo ta sa tangang kagalingan ba nga porgit inahan na laman di ay ta na natay anak wala na laman di tay karapatan mag-arti-arti siyempre ati manan na tagatang kagalingan guys bisag minji na tag natay asawa ato ang ati manan mabito ng uban mabidya ag asawa kay di magatiman sa ilang kagalingan nilarang ipalusyang munang mag-arti-arti ta para sa taang bana wa man ay dautan na mag-arti ta kay ahong bana proud man pud kadyo na nga artiko sige kung pasiksi malipay man si Dia inang uli ni Dia ikang trabaho nga makita ni Dia nga siksi gwapa ko malipay man si Dia mawa makunog ijang kuan guys kakapoy manong pirmi lamang po na nang gibuhat kay mamam po'y kalitay sa bana nga maginarti mag ngana magpagwapo-gwapa Diyan uban di man po na mablim ng uban nga maitik sila bisig di sila ganahan manang sorry kaya saan man gajid mamanggaji sorry sa mga pungtanahe kay nalabihan na lagi kuno ko skarte
Sa manggajid nga, di manggajid na kayang utro, nagang kong galingan kay mo na may ang naandan. Bisan pa sa una sa wapa ko nag-vlog, nganin jud ko. Antod sa una pa jud sa dagap ako. Nganin nagajud ko mananina. Malingor po ko sa inyo ang mga comment. Salamat po sa inyo ang mga comment guys. Kay padugang po pagaan sa kuan ba. Bighan. Pasensya na mas katong dayang vlog na nagila ko kay nagpahungaw lagi ko sa gibati guys. Kay nga naramang ko. Nagpahungaw. Nagkamanwan na. Smile na po. Tuloy na po ng kuan guys. Happy lamang gyapon. Kada adlaw isa karang nagana ka yung problema ng ipanghambin. At tara nang ipagi sa pagwapa, pasiksi. Smile nga na barong di po dilan kadyo nga naghambin tagdagan kadyo problema. Dengan kadyo mga paagi nga atong lingawon ang katang kuan ba kagalingan para na ang kalingaw magpagwapa, magpasiksi, mag-lipstick, mangilay, mag-aryos ug dagkot. Manay nagtanaw na sa kamera, nagtanaw na sa amin. Happy na ko. Hindi na kadyo bugat hanggang problema. Nga pawa man po na sa stress. Maman po na ipawa sa ahang kuan guys, stress ng mga ingana. Kanara man ko dani sud sa bahay. Nalagi maingan nga aryos kuno kong dagko bisag nara ko sud sa bahay. Pwede man. Okay raman nga magayos ka, magaryos kag dagko nara ka sud sa bahay sa mga tubang sa kanang kamera. O pil na ning lakaw na pug ko. Pil na nga namasyal na pug ko sa kanang mall. Nga na ba kayrong malipay raman katang kagalingon bisag naratasod sa bahay. Alangan di ay bisag naratasod sa bahay. Pasagdan na naman ang katang itsura nga masalimuot tanawon. Bisag naratasod sa bahay. Wala. Itang buhaton kayrong di po ta maburing. Pil po natin nga gasuri-suri tas kuan mall. Kaya magayos ko guys, mag-lipstick ko, mag-aryos ko. Pil man po na nga gasuroy-suroy ko sa kananay mall, no, di ba? Isag naras bay, murag yapon tag na masyal, mo nang buhaton yapon na nato, di forget na naratas bay, magpalusyang, way panudlay, agwait, galispad. Ana ba di po natapasag na nangatang kaugalingin kay kuwang natas Ginoo. Di naman ta maka ayos-ayos sa tang kagalingan gawa naman tay kinabuhi mo nang samtang nga buhi pata ati manan jud atang kagalingan guys sa ang pagpapahan di nato pasagdan nga malusyang ta kay naman tay bana di naganan mo lang tong atang bana bijaan ay noon ta malid-an ay noon nga nara ka simple mo nang pasagdi laman ang magsigig kalingat-ngat na nga ingani ko sagda naman na sila guys basta ako tuloy lamang gyapon ang kalipay. Kaya mara man niyang kuan guys, kalipay. Nga karon guys, opa dyan ko'y panudlay. Opa ko'y panudlay guys, sa dyan man siya ning lakaw. Dyan, nagatang-atang mga kudari. Kaya naman siya nga, siya atngan. Kaya maghapit lang ko na siya palidya kay moy ahang nga lutuon. Magluto sa ko guys. Dari na putas sa hang kuan. Kusina. Kaya magluto si mama na daris kuan, tindahan. Andama ko nun ang imuhang ipapakumpra ma. Mangumpram yan siyempre si kuan guys suga kuya bakong halin guys nagyap-yap si mama sa ijang halin sa ijang tindahan ginang may daka ba japong kuan guys tabang na nga na lingaw po si mama naninda arong malingaw siya kay gako lingaw mo po ko sang gibuhat nga mag-vlog mag-edit enjoy na naman ta sa tang kinabuhi guys matag adlaw may gihatag sa Ginoo nga nga ni atang kinabuhi makontento ta unsay na nato Mingkoy sa dyo na po kagalaglag Mingkoy pagkita na po kasi mga uyab bugnoon na pa kadadtong imuhang ka ribal tarangan sa ninang kuan guys kamera asar ba to ang tripod nga isa nga ito masing guros taas karira naman magluto sa tag palidya nasubrahan ako ng kuskarte uy magbuot sila kanya-kanyang buhay ang ilang mga panunguhon kawatan ka mamatay tao gani ka kana unta mga tulisan na kawatan ka na may lang ko ano ikaw na nga buhi mo kag imo wa man sila wa man ka naghangad nila na manghulam ka mangayo ka para makasamina ka mo ang
So, dahil, imo ba, bakbak mo, lantak si Milabo, di muha man. Mawagita ng uban, mga bit na lang, kay tanaw silang asawa, kung saan naman akong asawa, wala may ari, wala may lamok, pagdulay, may mahong lamok. Muna, ang uban, mga bit, pareha na bagunas pag-atiman mo sa imong bana, kinala imong bana, wala sa na imong anak, una imong bana, timano nimo, gayon imong anak. Bisag, sige kong arte-arte, ang anak ko ba na timado na ho, wala na pasadi. Kung ano niyo, Hindi ragahang kagalingan mo yung giatiman. Atimado na agahang ubangan, ang bana, agahang anak ko, ako nila napasagan. dahil, hayaan mo na sila. Busy mga ni ko sang pangpangarte, busy mang pupus. Pagatiman nila, sa ang banag anak ko sa ang ubangan. Katahilab ka na, huwag mo sa tanahilabot nila. Balo nila, manilabot mo kalit malamang pangaway. Daghan na kayo kung ipang-block sa Facebook, kalit rag message na ho. Nalingkaw ito tatag ato awaman pa nang hangad dito nga. O tabangi mi, kay mo niya. Nilabot mo. Ara man nagyangad sa Ginoo nang masigig kasakit na istorya. Aning kamot ra man tag panginabuhi. Di kay panungon ni noon tag mamatay na. Unang mga tao nga, wala nagmuna silang pagbalingon sa sila. Sila ginuna, nila nang salisip pang hinabot ilang tiktaw. Kung si Mission manahod mangarte ko magsige ko short o mugod. Hi guys, magluto ng taco dari. Yada nagmantika og kanang kuan. Kaha. Igorang ninginit napang nagkuan guys. Kalan kay wala na hurot na. Malit ra mi jag abot ni Junjun dyan. Nagaling ko dari sa kuan guys sa mga abuan. Timing man nahurot to pa ko nakaluto mapagani pagtakang na igurang nainit nagkuan mantika. Nagaling ko dari guys sa abuan kadari ra na tiwason og kanang kuan luto. Ang ganing kinapay kahoy na bilin, nakaluto pa ni. Nga kahoy nga sobra siyang mga pinanday. Na guys. Sobra-sobra siyang kuan. Kusog nun ni musiga kay kuan na. Para nang kaladya. Nagana ka jung sum ng amang. Na? Asa to nga kuanin guys, lutuon. Kay nagabot ni Junjun nun dya. Mamalit mi gas. Ano guys. Dalira ni Kaji maluto kay kusog ka ng siga sa Kajo na. Diyan na naibutang ang gitlo guys. Jadi na niyo kayo kajan mamong kuno na nga mupait. Mo ni ang kami ngawan guys. Kanay nga ni ba? Magaling. Diyan magjapo-japo kanang naikuan. Aso. Kay umutan kung kanang kuan ba? Aso. Dalan ko simhot. Mo ni ang kami ngawan sa Manila. Kanay nga ni. Masigani karon. Nga ako magluto nga ni kay. Gas mo mo ang kuan. Igamit kay kuan man. Malman kadyo ka na ay kahoy. Lisod pod kadyo mga hoy daling dapita kay musaka pa ditus ka ng kuan pangpang. Ano may lang choice guys. Gas amang gamitin sa karon kay ang kalit magkapang muna dari ko naghaling medyo ganing kinapay kahoy nga silin-salin sa ako ni Junjun pagpanday. Yung palit kag kahoy karon isa ka butot 25 pesos gamay ra. Hapit na guys, ito na naman yung kumukumukon kay si mama. Naman siya kadyo makaduto ka na may ngana bagahe ito sa nang pumukumukon. Dali rin nun magluto ka na ng ngani kahoy kay kasag kadyo kuan ba siga. Naluto na guys anang gihaon anang ibalin dito sa kuan na mga kusina basta ni lingkagan kay basig daw ba ibutangan ni Junjun nagsina kay makuan man nagigangan ka ng abo na umok nagtuntungan sila dani muslim mo nagigangan gibutangan na kuan sin luto na guys nakaluto na gigid ko nagibabara nagkanang kaha dyan kahang kuan di ay naluto na dyan mga ni ron
Luto na ma, di pa kamo kaon ma. Kaon ta. Sige yan. Yan. Ito ka sige yan. Ge. Naog na kay maho ta. Maho sa mi guys, na makita-kita laman taon dya guys. Guys, sa manamig pamahaw guys. Diyan nakaligo na ko. Kay mula kami ni Junjun karon mamalit mi ka ng gas. Kay nautan na mi ka ng gas. Nagdiag mga galon o kanang kalan. Kay among palitan jagang kilay. Hindi naman ang kilay wala natarang kay nagdali-dali na. Hindi naman nagtapi basta na puro maghihapong kilay. Balang ing nang tagkuan. Arte lang ikuno ko kaadyo. Siyempre karon ra mo ko naka-arte-arte. Ibaw mo guys, karon ako nag-arte-arte sa minjo nako. Kay sa una sa daga pa ko adyo ko kasuway og kanang mga arte nga mamalit kog mga sanina, mga short nga na adyo ko palit-palit nga na sa una guys sa daga pa ko kay agang priority agang mang inahan o kanang amahan kay gang sweldo man sing ipada nila pirmi manong wala ko mabilin sa guys jamid malagi ko mo nang okay ra way mabilin kay libre magkaon agang palitan sa una kay sabon ra mo no kananay toothpaste okay ra magbilin ra ko 200 300 okay ra na kaso sa una katong nagtrabaho pa ko mo nang wadyo kay time sa una sa daga pa ko guys na magarte-arte ko kay nagtrabaho ko aga jang priority aga mga diyang ginikanan o gahang mga igsuon mo mga diyang unhun bahala nagwa na ko mo na karon guys namin dyan ako karon ako nimbawi nga mag-arte-arte na ko sa una sa daga pa ko adyo ko kasaway na ng mga arte-arte pang lipstick mga gani wa pang kilay wa kay wala gi ka palit kay agsulo sa una gamay ra ka jud sweldo malipay naman ko ko mabilin sang sweldo basta makapadala man ko sa nanay ug tatay sa una sa nagtrabaho pa ko janton nga naminjo nako nagtrabaho na ko kanang factory nagyapon guys magyapon ko ipang palito kanang pangarte-arte kay ug nay mabilin magpadamang gyapon sa ginikanan kay bisag minjo nako sa una magpadamang gyapon ko nanay ug tatay balag kanang ginagmay diya karon nga makapag-arte-arte na guys kay dako na pusgiyan isa ra pa iyang anak sa una sa Manila pa gamay pa kadyos giyan so wadyo ko tay magparte-arte kay simpre na may mga priority na mga unahon na natong pangarte-arte nga napay batang gamay kay gamay pamutos giyan simpre daghan kadyo gastuson diya karon kay dako na mas giyan guys ulit tawhay na so karon ako nakabawi-bawi nga pwede na magarte-arte unsay mga uso dihang mga sanina makasuot na ko sa una igo na lamang ko sa pagtanaw ko ngayon nga na mga nice kadyo mga sanina hindi ko makapalit kay di man lagi na mauna labi nagkanang natay batang gamay simpre unahon dyan natin mga need jud sa ato ang bata anja priority po natin ato ang mga ginikanan so mga priority mo dyan unahon manang karon kay dako na mas giyan guys pwede na ko makarte-arte kay di nakaadyo gastos kay dako naman para sa una sa kanay gamay pa nga dagan kaadyo mga gastusan mga diaper sa padiha diya karon magdaghan lagi ningon nga nasubraan ra ko na kuskarte siyempre karon ramon ko nakarte-arte nga karon naninja na ko nga dako nagang bata sa una dyan naro na ninjo kung sa tanaw ninjo na basta ako nga nira magajud ko diya katong na kaninga mga tire nga nira magajud ni so pas bisan pagkatungwa pa ko nagkuan nag-vlog nga ni nagajud ang kuan porma kaninga mga gipang suot-suot mga okay-okay raman ni tag 10 pesos maghuwat ra ko kanang mulis nang kanang ang suki nga palitan na okay-okay maghuwat ko tag 10 pesos na mamalit ko nga dyan man pag-usang gipang suot bisag mga okay ang gisot okay ra ni kaning short na ho 25 pesos aw kaning nga pang taas katiplor ni nga ijang tinahi katunay paguli na dias ni Agi ijang inatag na ho nabala ko okay basta ang nga dyan na depende raman po magsuot na guys kimang manginayan man kung mamalit o kung kanang na mga mahal nga kanang na sanina manginayang ko mo ng kanihang gipang suot mga okay ra ni kay kuan barato ra nandiyan guys mura to ang vlog karon guys kay manglakaw sa amin ni Junjun mo to sa mis lungsod kay mamalit mig kanang
gas ug kanang tubig niya. Napay gisugo si mama sa kuan tindahan. Nana pa? Nagansa pa ka pa? Nagansa pa ka? Nag-makeup, nag-lipstick o nag-eyebrow? Tara. Diyan guys, manglakaw sa mi guys. Shout out ni Cheryl May in Pilo nga taga Davao. Dagan kadyo salamat sa imuhang pagsubaybay sa mga vlog managsuon sa pagamping permedia sa Davao. Shout out ni Ate Dindin Kanyete. Ay te, dagan kadyo salamat sa imuhang pagsuporta namang tanan. Shout out na naman ko ninyong tanan guys. Di mo na maisa-isa. Basta dagan kadyo salamat ninyong tanan sa permanent yung pag subaybay sa mga vlog managsuon. God bless ninyong tanan. Diyan mag-amping mo per me guys. Mag-amping ta per me. Diyan maglakaw sa me.